PO versus you know how to take care of kids. Tell them to behave at church and then looky fall asleep open mouth smile. Nga mahimot ka nga Kristohanon nga nagpamatuod diha kang Kristo. Usa ka Kristohanon nga nahibalo sa kabubuton ni Hesus Kristo. Pinagi sa una, ang mga apostoles nakasinati sila sa pagsaksi ngadto sa atong Ginoong Hesus Kristo mismo sa tanan nga iya nabuhat. Nagsaksi sila sa tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesus Kristo. Ikaduha, sa iyang pagkamatay ug sa ikatulong sa iyang pagkabanhaw. Munay gisaksihan sa mga unang Kristohanon, ang mga unang gitawag sa Dios, ang mga apostoles. Muna nga matud pa sa Ginoong Jesucristo, apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kang gahom o mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, o sa Samaria, o sa tibuok kalibutan. No? Dili lang sa Israel, dili lang sa Jerusalem, dili lang sa Judea, dili sa tibuok kalibutan, talangso sa kalibutan. Ang tulong sa Diyos